Ton. So manoroy aday ta guys no. So matumilan tatay ko rin. Ato sa ilang naningi pa? Papa, napuyo to sila dito? Oh. So guys, so mulang niuban ko kang papa kay daghan kayo nig uyab ba? Si mama watoy uyab kay gikabuhi to. Pa, Oh, na. ano naman na si mami? Kay gikabuhi dito na siya mang uyab. Yes papa, basin mo na gikabuhi. Basin gikabuhi. Aw. So guys, so magbalik sa dadaimig o sa ganito ba? Ambot lang. Ingon ka tong orange o Mm. up. Orange o katong pan ko palit.